Hallelujah! Dalaygon ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Padayon siya nga nagatiman, padayon siya nga nagamping kanimo og sa ako nga kinabuhi. Karon nga takna igsuon sa kahaponon at tugo Tinoo sa bako ninyo nga magpaambit sa makadiyot sa pulong sa Ginoo igsuon nga atong mabasa dinha sa Episo kapitulo 5 bersikulo 4 hangtod na sa 6 igsuon. Naghisgot kining pulong sa Ginoo, sulat kini ni Apostol Pablo ngadto sa taga Episo nga likayan ang mga binuang o mga malaway, mga walay kapuslanan nga mga binuang nga mga pulong igsuon. Ingon diya sa bersikulo 4, ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o makahugawng tiaw, angay hinuon kamong magpasalamat sa Dios, di man ikini walay tawo nga salawayon, laway o hakog. Kay ang kahakog maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Dios nga makaambit sa gingharian ni Kristo og sa Dios. Ayaw kamo patunto kang bisan kinsa pinaagi sa mga pulong binuang. Kay tungod niini mahiagom sa kapungot sa Dios ang musupil kaniya. Dalaygon ang pulong sa Ginoo. Dinhi gipaklaro igsuon nga ang pulong sa Ginoo igsuon matud pa ni Apostol Pablo nga likayan ang mga walay pulos o mga tiaw, mga laway o mga binuang nga mga pinulungan igsuon. Matod sa bersikulo 4, ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugawng tiaw. Kung atong itandi sa atong kapanhunan karon igsuon, bisan ang gagmayng mga bata igsuon kabalo na nga musulti og mga laway nga mga inistoryahan igsuon, mga binuang, mga sakit nga mga pinulungan igsuon. Hop sa atong kinabuhi isip nga nangalagad sa Ginoo igsuon, isip Kristohanon ikaw ug ako igsuon, atong likayan ang mga pulong nga binuang igsuon, mga pulong malaway. Unsa man kining mga pulong malaway igsuon? Sama sa pag-insulto, mga sakit nga mga pinulungan nga dili makapasakay ngadto sa uban igsuon. Pulong binuang igsuon, mga pulong nga makapasakit o mga bugal-bugal nga dili madawat sa usa ka tawo igsuon. Bisan sa imong igsuon, sa imong higala, kung imo ka nang binuangan unya dili siya makasakay igsuon, kinahanglan nga wad-on mo ka na igsuon. Ang pinakasakit lang dinhi igsuon nga bisan kita nga mga nangalagad sa Ginoo, kita nga mga Kristohanon, aduna pa gani uban igsuon nga magwawali na apan maoy sintro o maoy ulo sa mga binuang, mga bugal-bugal, mga laway nga mga inistoryahan, mga pagbinastos, mga pag-insulto, mga sakit nga mga dili makapaayo sa iyang isig katawo igsuon. Dapat likayan nato na igsuon. Matod sa bersikulo 5, timan kini walay tawo nga salawayon, laway o hakog, kayang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Likayan usab nato igsuon ang pagkadalo, ang pagkahakog. Kay kun ang usa ka Kristohanon igsuon, nagkinabuhi siya o sa iyang kinabuhi iya kining giaplikar sa iyang kinabuhi ang pulong pagkadalo igsuon, pulong kahakog igsuon, sama nga bisan siya nangalagad sa Ginoo, sama siya nga nagsimba gihapon sa Dios igsuon. Matud pa dinhi sa bersikulo 6, ayaw ka mo patunto kang bisan kinsa pinagi sa mga pulong binuang. Tungod niini mahiagom sa kapungot sa Dios ang musupil niini. Igsoon higala dinhi gipaklaro nga dili kita angayan patunto. Pulong patunto igsoon dili ta magpadala. Kay ang pulong nga mga binuang igsoon dili kini makaayo atubangan sa imong isig katawo, atubangan sa mga tao nga nakapalibot nimo igsuon, labaw nang dili kini maayo atubangan sa Dios igsuon. Sakit lang pamalandungon, sakit hunahunaon nga dunay mga alagad usab sa Dios igsuon nga maggamit niining mga pulong nga sakit igsuon, pulong binuang igsuon. Gani duna koy nadungog nga usa ka mensahero o alagad sa Dios igsuon nga bisan siyang kinabuhi siya nga nakaila, nakabasa, nakadungog sa mensahe sa pulong sa Dios nga gisulat dinis balang kasulatan igsuon, siya ang ulo sa mga binuang nga mga istorya, mga bugal-bugal, mga sakit nga mga inistoryahan igsuon, dili ka na maayo igsuon. Ang tao o ikaw ako igsuon nga nagsunod niini igsuon, halimbawa sa atong kinabuhi atong giaplikar kining pulong binuang igsuon,
sama nga ikaw ug ako igsuon. Misupil ta atubangan sa Dios igsuon. Kay gusto sa Dios nga binuang kining mga binuang nga mga sinultihan igsuon ato kining wadon, ato kining itsapuira igsuon. Matud pa sa bersikulo 7, busa likay gayud ninyo kining mga tawhana kun duna kay mga igsuon sa pagtuo o mga kaila nga kasagaran naga buhat ni ini igsuon, tambag sa Biblia o tambag ni Apostol Pablo igsuon, likay kini mga tawhana. Kay nganuman likayan nato sila aron ikaw dili matakdan sa ilahang binuang igsuon. Bersikulo 8, kaniadto dulom ang inyong kinabuhi apan karon may kahayag na sukad kamo mahimong katawhan sa Dios. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga kahayag, ingon nga mga iya sa kahayag. Igsuon, ang iya sa kahayag igsuon dili siya kahibalo nga magbinuang sa iyang isig katao. Dili siya kahibalo magbinasto sa iyang isig katao, dili siya magbugal-bugal sa iyang isig katao. Labi na sa isig ka magtotoo igsuon. Kay nga naman, iya na kita sa kahayag igsuon. Wala nay gahom ang daan nato nga mga kinaiya ato namang gisulob. Ato namang gisulob ang bag-o nga kinaiya ug ato nang gi labay ug gitsapuira na nato ang atong mga daan nga kinaiya. Matod pa sa bersikulo 10, bersikulo 9, kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Maunay bunga sa kahayag igsuon. Gipaklaro ni Apostol Pablo nga ingon nga anaa sa kahayag anaa na kaniya ang katarong, kaayo ug kamatuoran. Dili na siya mamakak, dili na siya magbugal-bugal, dili na siya maggamit og mga pulong binuang igsuon. Hope igsuon kini nga pulong o kining mensahe sa Dios karon igsuon nang hinaot ko nga makahatag kini gamay nga katin-awan o atong masabtan ang mga mensahe nga gikan sa Dios nga angay nato nga likayan, angay natong biyaan o dili nato i-aplikar sa atong kinabuhi igsuon. Hinuon i-aplikar nato ang pagkamatarong o pagsulti og mga kamatuoran, mga dili binastos, mga binuang, pag-insulto, ato nang itsapuira igsuon. Ang atong kinabuhion, ang tambag sa Biblia nga kita magkinabuhi ingon nga diha anaa sa kahayag igsuon. God bless ka natong tanan igsuon, dalaygon ang Dios nga padayon nga nagatiman og sa tanan nga nakapalo, palihog ko share o palihog ko like igsuon, dalaygon ang pulong sa Ginoo. Bisan ako nakapagaw karon igsuon, medyo lain ang akong lawas, pamatis kong lawas apan sugo sa Dios nga i-share kini nga maong mensahe. Ayaw ikasakit igsuon kung makadungog ka sa pagbadlong sa Dios, kay wala na nagpasabot nga gibadlong ka sa Dios igsuon aron ka pagkaulawan kun dili gipahinumduman ka sa Dios ug ako gipahinumduman sa Dios aron ato ning likayan kining mga pulong binuang o kining pulong kalaw ay igsuon. Dalaygon ang Ginoo. God bless ka natong tanan. Bye bye.